Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Now, Sorry. Tana? Gabi na ba? Ang ubang butang nimo. Ato na nabalikon ugma. Dali na. Ginoo ko. Sa kato kong gibuhat. Anong ako kapungya kong kaugalingon. Ano gihagkan ako siya ngapil ka kanina. Diyos ko, kaawaw. Nagpahilis ko sa kaawaw. Uwa siya mo bawa sa kong paghawak niya, pero may pahiyom siya. Oo, sa'yo puti pasabot sa maong pahiyom. Nabuang nagit ka, Jenny. Why buti pasabot ang maong pahiyom? Nakurat sad si Dave, o dili siya gustong mauwaw ko. Shit. Ka-gentleman sa buang. Mas gusto kong nasuko na lang siya sa kong gibuhat kaysa gibawsan ako sa iyang tamis na pahiyom kay Ginoo ko. Misamot pa yun ang nagipati ko karon nga to ni Dave. Uy! Diyos, Alina! ipahiyom na sad siya na ako. Alina ba? Oo, na. Ay! Jen? Jenny? Okay na ka? Ouch. Oh. Oo, okay na. Sige. Oh, tanaw rin yung babayhan ha? Karatilhin og lakaw. Kibiyaan raman kong wiling-ilingi. Jenny! Palakot yung kong maayon ni George na. Unsa na orasapan o pagyapon siya mapauli. Ani ba ka siya dinhi karon mapauli o ba nako dinhi sa kundo? Umulahos ka siya silang mansyon. O baka adto uban sa laing babae. Pwisit. Mura nagmuulpo ang akong kaspa sa kalagot ta. Karon pa ko mobatig ingon ni ini ka buiset sa usa ka tawo. Kinsulto ko ni magmaayo, Joshua. Kipulaan ka na nako. Pues, ipakita na ko ni mga dili ko boring. Nga mas sexy ug mas gwapa gapon ko anang imong bangkong sekretarya nga imong gikabuangan karon. Leche ka. Kung makapamugos na ko sa una, buisit. O karon nga naanad na ko ni maong kinabuhi nga iyang gipatagamtam na ko. Ingnon lang ko niya ini. Talikdan ko niya sa dakong kasayon. No way. Tawagan ako siya pag-usab. Tubag! Tubag, litsi! Tubag! Hello. So may tuyo ni mo, Amy. Can you make me rest? Mo palang pagtagpilaw na ko. Imo na sab kong isamok. So may tuyo ni mo. Hain ka! Pag maminaw sa kong gingon. Matod ko. Bago lang ko nagtagpilaw. Imo tanang ka kung hain ko. Of course, I'm home. You can't be home, babe. Kay wa ko uban nimo. I am your home. How romantic. Hey, babe. This is me being in love. That is you being OA. Babe. May mo ba, Emmy? Stop pestering me.
Ayaw na gipanawag og balik. Igikapoy ko. Babe! Oh, And please, ayaw una ipakita ka ng dagoy ni Mura ko o pila ka adlaw. Please man. Paabutan nga akong mga anak mo. babe, dili ka na mahimo. Babe! Hello? Babe! Joshua! Babe! Ah! Makalagod. Dili ni mahimo mahitabo. Dili mahimo! Dili mahimo! Ah! Dayon, uy. Unsa man ka nag-ukon-ukon kami hinuon diya sa gawas. Nagungot man ka sa pultahan. Wala man karon pa ka nakaanhi. Ha? Alin, uy. Ay signisi ba? Hawa pi. Unsa na ko pag-agi? Nganam ka na sa gianan. Ah, unsa? Nga naman di ay. Ingon ana na di ko kadako nga dili ka makaigo. Ha? Kagamay nimo. Magguwang ra man gani ka kuan og lawas ni Ilin. So putot ko. Ay, okay. Putut. Ug bihos niyo eh. Brutal na ka karon ha. Napat na ka ha. Napat na ka ha. Bot ako ipasabot ba? Nga gamay kag lawas. Magguwang ra kag kuan gibug ato ni Elaine. Husto na akong timbang no. Dili. Gamay kay ka. O karon nga niya nakapuyo uban namo ni nanay. Patambukon ka namo. Unsa? Di ko eh. Imo kong patambukoy. Samot nang dili ka Di na ko makaunsa. Basta. Amin na akong bagong malita, be. Ikaw mo na nagdahat tanan anak, eh. Amin na, be. Dili. Ambe. Ninatasud sa inyong bahay. Dili lagi. Ambe ba? Dili ko niihatag nimo. Kung dili nimo sumpayan ng imong gisulti kanina. Samot nga dili ko Ay, Sama- sus, ikaw ba? Daginutan kay kang istorya. Di ka mo tubag sa sumpay ha. Sige. Ibutan ko ng imong mga bag ug malita. O ikaw na karon ang akong alsahon paingon sa kwarto. Gusto ka? Kapoy mo. Paasa. Unsa? Uy, unsa mong gingon? Klaruha ko no na. Kahinay kay mong tingog. Uy, Jenny! Jenny! Kiligin bayan no? Iso na sa kwarto ni nanay ay. Kinibayan na lami kini siyang sungugon. Nahinalog na si Ate Ana sa iyang katri. Di na lang kumutupad sa pagkigda kay tingalig makamata ko na akong matandukan. Magina na lang kukuha og hapol sa iyang aparadora. Ug mahigda na lang ko sa sahog. May nalang gani kay kurtina ra ang gihimong tabon ining ang aparadora. Nga pilit ra sa bungbong. Di makahimo og kasaba ini kapli nako. Di arang hapol. Ay, makatuog na gyud ko. Ikatuog ko ning nagsalimo ang kong gibati. Si Dave kinakaingon ini ba? Mura na kong atakihon sa siging butok-butok sa kong kasing-kasing. Ikatuog ko na lang ni. May miyapli sa pultahan ng kwarto. Labing siguro si Dave na nagunsa naman sana siya din sa kwarto ni Ate Ana. Di na pa siya ko kanahan magbukot kay mura kong malumos. Niyonong siya sa kong tungod. Ay, ikatuog ko na lang yun ni. Kinikakulba sa kong dukan nga akong kibati. Pero ano niya naman ni siya. Makalagot kinito. Nawi. Ay, iyang bukaso naman akong habol nga. Akong kipukot. Kuptan akong bayo. Naibaw kong wa pa ka matog. Mihungong siya sa kondukan. Kay ko natog na ka. Dili ka makapugong ining habol nga imong gibukot. Ug labaw nang naibaw ko. Nga dili ka magbukot ko matog ka. Anong kahibaw man ka? Ano man, limot ka sa una. Nga magtupad man ta sa una sa gagmay patang bata nga matog. Dili ka gin magbukot og habol. Kay mura kag malumos matod pa nimo. Ayaw pang hikapag agtang baka puya ni mo. Amo. Gipaningot kasi kong kalaki.
Bangon diya. Di ko. Dire ra ko. Dapat ni nanay ba? Migda ka diya nga. Huwag ka gani magbanig. Panuhuton ganay ka. Dire ra ko. Masayahay, diri. Ito pa lagi ni nanay. Panuhuton ka diya ba? Na. Dagko niya kagutot. Sa? Ay! Ibutang ko, Dave. Hoy! Alsa na sa kunin mo. Garak na dyan kay Kastara. Ibutang ko pa! Diya ka. Da. Kapuyan mo. Garak naman kay Kastara. Ano? Sa man ka? Tihok pagkit kay karagawas na dito, Pi. Diya ka. Kawas na ba? Kapuyan. Oh, Jenny, Nay. Dave, Di. nagunsa mo din sa akong kwarto. Abi ko pa, bipauli ka na ganina, day. Si Dave ay... Ani na sa matupad ni mo, nay, sugod karon. Nya, higting tail ana kay lihok ra ba ka na matuog? Patakalag pananday. Ano? Patako. Yuy. Sige, nakatuog na. Ugma na ninyo tiwasa ng inyong hamag. Kamu banduha ba? Murag gihapon mo mga batang gagmay. Katuog na mo, oy, sige na. Oh, ate. Nanay, Oh, ha? pag nanay na nako, sugod karon. Ha? Nanay? Andam nang pamahaw. Magdali ko kaligo kay mo duty pa ko og sayo. Tabunan ko na lang ning sudan din sa lamisa aron makakaon na sila diretsyo. Inigmata nila. Sayo hagon mo nagmata. Dave! Mangurat man ka, uy! O iba ni mo eh. Wa taga pakurat eh. Kuratuno lang gid ka. Kapag ya, uy. Ay, kau cute. Nagmata naman kit ka, pamahaw na lang. Musayo kag adto di ay sa kananan, bisag daghan na kay kag sinaligan. Ayaw, uy, sila na lang. Kaunan diha, kay nakahukad na ko. Noon sa day ka, uy, ngisi man ka. Mungisi kag pakanon, anak ka. Sige na, kaon na. Oh, White material ka gid, Jen. onsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!